Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Kaniadto nahimong trending kayo ang kanta nga Pusong Bato o halos sa tanang radyo o videoke madungog yun ni. Ang kanta nga Pusong Bato naghisgot mahitungod sa usa ka tawo nga gipasakitan sa iyang gimahal nga daw bato og kasing-kasing. Tungod sa kasakit, nakasinati siya og daghan kayong sleepless nights ug halos dili na makatulog sa kahuna-huna. Nawala ang iyang gana sa pagkaon tungod sa kapait sa iyang gibati. Ang iyang hunahuna pirmi naglibot sa pangutana nganong sayon ra kaayo siya nga gipasakitan sa tawo nga iyang gimahal. Pusong bato. Para niya ang iyang gimahal murag adunay pusong bato nga walay pagbati sa iyang kasakit. O naturalmente, daghang mga tao ang nakarelate niini kay nakasinati man usab sila og kapakyasan sa gugma. Ang kanta nga Pusong Bato nahimong theme song sa mga nakasinati og kasakit sa ilang gihigugma nga nagpakita nila og kasing-kasing nga daw walay panghuna-huna sa ilang gibati. Pusong Bato. Apan ang pangutana mao kini, unsaon pagbag-o sa pusong bato? Unsaon man aron malukmay ang pusong bato? Sa Ebanghelyo, si Jesus nibalik sa iyang lungsod sa Nazaret o nagsulti sa sinagoga. Sa sinugdanan, nakadayig ang mga tao kaniya apan sa dihang iyang gipadayag ang kamatuuran nga suko sila. Ang ilang kasing-kasing nahimong sama sa pusong bato nga dili mo dawat sa pulong sa Dios. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang sirado og kasing-kasing dili gyud mo dawat sa kamatuoran. Si Jesus niingon, "Truly I tell you, no prophet is accepted in his hometown." Luke 4:24. Sa binisaya pa, sapagkat tinuod sultihan ko kamo, walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Ang mga tao sa Nazaret nakaila kang Hesus isip anak sa panday ug lisod kaayo para nila ang dawaton nga siya mao ang Mesiyas. Usahay ang sobrang kasinati nato o sa English pa familiarity makapabuta sa atong pananaw, mahimo natang bias kaayo. Kung kinsa pa ang duol nato, mao pa ang lisod nato dawaton nga adunay espesyal nga misyon gikan sa Ginoo. Gipahinumduman ni Jesus ang duha ka istorya sa Old Testament. Ang balo sa Sarifat nga gitabangan ni Elijah ug ang pag-ayo ni Naaman pinaagi ni Elisha. Daghan ang mga balo sa Israel apan si Elias wala gipadala ngadto kanila gawas sa usa ka balo sa Sarepta. Pasabot ani nga ang grasya sa Dios dili limitado sa usa ka grupo lang. Sa dihang nadungog kini sa mga taga Nazaret na suko sila ang ilang pusong bato. Dili mo dawat nga ang Dios nagtrabaho usab sa gawas sa ilang grupo. Ang tanang tao sa sinagoga na puno sa kasuko sa dihang nadungog nila kini. Ang kamatuoran usahay makapasakit baya sa atong pride, makatandog sa atong garbo. Kung sirado ang kasing-kasing, ang kamatuoran mahimong hinungdan sa kasuko imbis nga paghinulsol. Sa atong kinabuhi, mahimo usab kitang samat sa mga taga Nazaret. Usahay dili nato kaya nga dawaton ang pulong sa Dios kay kini dili nahiuyon o wala nahiuyon sa atong gustong madungog. Ang Kwaresma nag-awhag kanato sa pag-abli sa kasing-kasing. Ang pusong bato kinahanglan matunaw aron makadawat sa grasya sa Dios. Ang sirado nga kasing-kasing dili gyud mudawat sa kamatuoran. Ikaduhang punto, ang kaluoy sa Dios mas lapad kaysa atong hunahuna. Sa paghisgot ni Jesus kang Elias o Eliseo, iyang gipakita nga ang Dios nagpakita og kaluoy bisan sa mga dili sakop sa Israel. Ang grasya dili lang monopoli sa usa ka grupo.
There were many lepers in Israel, yet not one of them was cleansed, only Naaman the Syrian. Luke 4:27. Daghan ang mga sanglahon sa Israel apan walay giayo kanila gawas kang Naaman nga taga Syria. Ang Dios mutanaw sa pagtuo dili sa status sa tao. Ang problema sa mga taga Nazaret mao ang ilang pagtanaw nga sila ra ang pinili. Apan ang plano sa Dios para sa kaluwasan alang sa tanan. Pamati kayo ni sila nga sila ra ang pinalabi sa Ginoo. Mitindog sila, gipapahawa nila si Jesus sa lungsod o gidala ngadto sa bungtod aron ihulog. Lantawa, ang pusong bato mahimong musangpot sa pagdumot og kasuko. Apan ang ebanghelyo miingon nga si Jesus niagi lang sa ilang tunga ug mipadayon sa iyang dalan. Ang plano sa Dios dili gyud ay mapugngan sa kasuko sa tao. Ang kamatuoran magpadayon bisan pa og adunay mo sa likway niini. Ang mensahe alang kanato mao ang pagpalapad sa atong kasing-kasing. Ang grasya sa Dios dili lang alang sa pipila kundi alang gayud sa tanan. Kung ang atong kasing-kasing sama sa pusong bato, dili nato makita ang kalapad, kalawm, kadako sa kaluoy sa Ginoo. Ang kaluoy sa Dios mas lapad kaysa atong huna-huna. Story time. Pangutana, pila na ka tuig ang mga kampana sa inyong parokya? Ang uban nga simbahan adunay mga kampana nga kapin usa ka gatos ka tuig ang edad. Ang kampana usa ka tingog nga nagtawag sa katawhan sa pag-ampo ug pagsimba. Bisan dugay na kaayo ang metal, nagpadayon gihapon kini sa pagtingog. Sa Hong Kong, ang Our Lady of Lourdes Parish nagsaulog sa ilang ika-130 katuig sa ilang kampana. Imagine, 130 years old nga kampana ug sulod sa kapin usa ka siglo kini nga kampana nagtawag sa mga pagtutuo sa pag-ampo ug sa misa. Daghang henerasyon na ang nakadungog sa iyang tingog. Ang kampana nagpahinomdom nga ang tawag sa Dios padayon gihapon bisan mag-usab ang panahon. Apan ko ang kasing-kasing sa tao sama sa pusong bato, bisan unsa ka kusog ang tingog sa kampana, dili gihapon sila mutubag. Ang kampana nagtingog alang sa tanan, apan ang mutubag mao lamang ang adunay abri nga kasing-kasing. Sama sa pulong sa Dios, ang tawag sa Ginoo padayon nga nagpadayon sa kalibutan. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karon nag-awhag kanato sa pagtan-aw sa atong kasing-kasing. Basin adunay bahin sa atong kinabuhi nga nahimong pusong bato nga dili pa mudawat sa kamatuoran. Ayaw tuguti nga ang pride o ang garbo magpabuta sa atong pananaw. Kung abli ang atong kasing-kasing, ang grasya sa Dios musulod o magbag-o kanato. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.